atong hinumduman kung unsa ka maayo ang Dios. Ngamianhi si Jesus dinhi sa kalibutan aron mamatay sa cross, aron ikaw ug ako makaangkon og kaluwasan. Busa atong pagatun-an karong kabuntagon kung unsa bagyod ang purpose sa kamatayon ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Basahon nato ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Atong kining pagatun-an, Roma kapitulo 5 bersikulo 8, mao kining giingon sa pulong sa Dios. Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8, ingon niya, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Let us pray first. Lord, salamat sa imong pulong. Sa pangalan ni Jesus, amen. Klaro, ingon niya, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Pagatun-an nato kung unsa bagyo ang purpose. Una nga purpose igsoon mao ni siya, tungod kay gihigugma kita sa Dios. Wow. Gihigugma kita sa Dios. Mao nay una nga purpose. That's why nakita sa Dios nga ang tawo wa gyud mahimo siyang kaugalingon. Nakita sa tawo ang kadautan sa kalibutan. Nakita sa Dios ang kadautan sa kalibutan. Ug nakita sa Dios nga wa gyud mahimo ang tawo nga aron siya maluwas. Ug mao nay rason nganong mianhi si Jesus dinhi sa kalibutan aron ikaw ug ako ipakita sa Dios nga gihigugma gyud ta sa atong buhi nga Dios igsoon. Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Ingon niya, kay tungod gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Una-una to ang first ngayang giingon, tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini iyang gipadala or iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang nibisan kinsa nga mituo kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Una-una to. Ang pinakauna nga main purpose nga nung gipadala sa Amahan si Jesus dinhi sa kalibutan aron ipakita niya, aron iyang ipabati tungod kay gihigugma gyud niya ang tibuok kalibutan. Gihigugma gyud sa Dios ang tibuok kalibutan. Makasasala man or dili makasasala, bisag unsa nga tribo, Tagalog, English or unsa nga tribo diha, igsuon gihigugma kitang tanan sa Dios. Mahal po tayo ng Dios. That is the big reason na ipinadala po ng Dios ang Panginoong Jesus na mamatay sa cross, hinayaan niyang mamatay sa cross para po ipadama ng Panginoon ang kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Ingana, kamaayo ang Dios. Ingana, kamahigugmaon ang Dios. Wala gitanaw sa Dios kung unsa ta ka makasasala. Kung sublion nato igsoon, kung tanawon gyud nato, kita dapat ang ilansang sa krus. Kita dapat ang parusahan dito sa krus tungod kay makasasala ta. Tungod kay kanang malapason ta diha atubangan sa Ginoo. Dili ta angay pakamatyan sa Dios. Dili ta takos pakamatyan sa Dios. Apan grabe ang iyang pagkahigugma kanato. Grabe abitaw ang iyang gugma. 1 John 4:8 God is love. 1 John 4:8 ang Dios gugma. Mag-usab man igsuon ang atong paghigugma sa atong anak. Mag-usab man ang atong paghigugma sa atong asawa. Mag-usab man ang atong paghigugma sa atong igsuon sa atong amahan. Apan ang gugma sa Dios wahi pagkausab. Mao kana ang atong una-una. That is the main purpose. That is the main reason. Nga nung gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus, tungod kay gusto niya ipakita bitaw ang iyang paghigugma kanato, apan wa kana makita sa mga tao. Tungod nganong giingon man ako nga wa nakita sa mga tao. Tungod kay ang mga tao karon grabe. Wa gyud nila gitagaag bili kung unsa bagyod kamahigugmaon ng Dios.
wa nila gitagaag bili ang kamatayon ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Nganong namatay siya tungod kay ikaw o ako gihigugma sa Dios. That's why nga mao kana ang gusto sa Ginoo nga ipaabot. Mao kana ang purpose, una nga purpose nganong namatay si Jesus sa cross tungod kay gusto niya ipakita nga ikaw o ako gihigugma niya pag-ay. Ikaduha nga purpose. Take note, ikaduha nga purpose. Ang una nga purpose, gihigugma kita pag-ayon sa Dios. Ikaduha nga purpose, mao ni siya. Ang ikaduha nga purpose tungod kay dili gusto sa Dios nga adunay mapaimpierno. Basahon na kong 1:3:16. 1 kapitulo 3 bersikulo 16. Mao nang gingon sa pulong sa Dios. 1:3:16. Kay ang Dios naghigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag. Wow. Una nga purpose nganong namatay si Jesus tungod kay gihigugma kita niya pag-ayo. Ikaduha nga purpose nganong namatay si Jesus tungod kay dili siya gusto nga adunay malaglag kanato. Unsa ba ning kalaglagan igsoon? Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 15. Ang pulong sa Dios nagingon nga ang tanang tao nga wala nakaplagan ang ilang pangalan nga nakasulat sa libro sa kinabuhi igatambog ngadto sa linaw sa kalayo. Mauna ang rason, mauna ang pinakadakong rason nganong gusto sa Dios nga dili ta malaglag, nganong gusto sa Dios nga dili ta mapaimpierno. That's why gipadala niya ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ aron ang nibisan kinsa nga mituo kaniya dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Wow. Juan kapitulo 3 bersikulo 18 mao kinigingon sa pulong sa Dios. Siya nga nagatuo diha kaniya dili hinukman sa silot. Wow. Siya nga nagatuo diha kaniya dili hinukman sa silot. Maunay rason nganong gipadala ni Jesus, nganong gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan aron ikaw ug ako dili na pagasilutan kung kita magatuo sa iyang kamatayon. That is the purpose number 2. Una nga purpose, gipadala niya si Jesus tungod kay kita gihigugma pag-ayo sa Dios. Ikaduha nga purpose, gipadala niya si Jesus tungod kay dili gusto sa Dios nga adunay malaglag kanato. That's why ingon niya sa verse 18 ng chapter 3 ng John. Ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi na hahatulan. Nibisan kinsa nga mito kan dili na pagasilutan. That is the main purpose sa kamatayon ni Jesus. Aron kita mutuo. Aron dili ta pagasilutan. Ikatulo nga purpose. Nganong gipadala si Jesus sa kalibutan? Ikatulo nga purpose aron ikaw ug ako makaangkon og kaluwasan. Wow. Makaangkon og kaluwasan. Ang atong kaluwasan igsoon dili kini nato maangkon sa tuang sa atong relihiyon. No. Dili maangkon sa relihiyon. Kay ang relihiyon wala namatay para kanato. Dili nato maangkon sa atong pastor. No. Tungod kay ang atong pastor wala na namatay para kanato. Dili nato maangkon pinaagi sa atong maayong binuhatan. Dili kung ang atong maayong binuhatan wa namatay alang kanato. Kung dili atong maangkon ang atong kaluwasan, diha ragyod kang Ginoong Hesus kay siya ang namatay alang kanato. Si Jesus ang namatay alang kanato. That is the main purpose sa kamatayon ni Jesus. Basahon nato ang 1 Corinthians chapter 15 verses 1 down to 4. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15 verses 1 down to 4. Mao kay ningingon sa pulong sa Dios. Dugang pa mga igsoon. Ako magpahayag nganha kaninyo sa maayong balita nga akong giwali nganha kaninyo. Nga inyo usab nga gidawat ug dinhi niini kamo nagbarog. Pinaagi niini kamo usab nangaluwas kun inyong gibuhat diha sa panunduman
unsa ang akong giwaling anha kaninyo, gawas kun kamu mituo nga kawang. Kay ako mitugyan nga anha kaninyo una sa tanan, sa ako usab nga nadawat, giunsa nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa mga kasulatan, og siya gilubong, og nga siya nabanhaw sa ikatulong adlaw, sumala sa mga nakasulat. Sumala sa mga kasulatan. Mauna, ang pinaka-main purpose nga si Jesus namatay, aron ikaw ug ako makaangkon og kaluwasan. Dili pinaagi sa atong pagkamaayong tao. Dili pinaagi sa atong pagsimba. Dili pinaagi sa ato ang pagmembro sa usa ka relihiyon. No. Kung dili diha ra gyud, kang Ginoong Jesus nato makaplagan ang kaluwasan. Once nga kita mutuong anha kaniya. That is the main purpose. Nga si Jesus namatay.